sa ka. Maayo daw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Nicole. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kunin mo na ang lahat sa akin. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang ato matatampo nagdasingan nga Nicole. Recorded by X Thunder Gaming. Nak, pagdali diha, uy. Nagpaabot ni mo si Mark sa gawas. Manako ma, munaog na ko. Anong ka na mong sulob, uy? Masam di ka? Ha? Ba't iti akong gisulob? Over ah. Pero mag-date man ta, diba? Date ko taon. Di uy. Magkikita rin sa akong barkada kay nami usa ka barkada nga naabot gikan sa gawas. Ay, mao ba? Sige, mag-ilis na lang ko. Kana! Sumayo ba na nga putos kay ka? Kay di maklaro nga tambo ka. Mark. Mark? Uy, kumusta? Mayo kay mong gidai mong uyab. Aron ako sa maila-ila. Ah, oo. Kagwapa din ang amikang Okay na sa ako, Laura. Si Nicole day, akong uyab. Nicole, si Laura. Hi, nice to meet you. Nice to meet you, Pod. Oh, bye. Bye. When past meets the present. Whew. Ayaw na, bye. Kamo ba, no? Sudin na. Hoy, ang kagahapon ba, dili na naangay balikon. Kunon sa may past na mo ni Mark, magpabilid to. Uy, Tao. sabi ako. Karon pa ko nahibaw nga nakauyab din mo ni Laura. Nga nawa makamasultin ako. Paas na gani, di ba? Oo. Pero nisulti ka na ako sa tanan nimong mga ex. Sa imong mga nauyab. Pero nga nung si Laura lang, wa ni mo gisulti na ako. May mo ba, Nicole? Ikapoy na ko. Gusto na kong pauli sa amo. Mark. Tigalig lang pa niya, maungawa siya musulti ni mo. Day. Ado kayo nakatingog ka, iya pag yun na. Hoy, basi ka, affected pa siya until now. Ambot lang sad. Bilib ko siya matubag og tarong ko akong pangutan noon. Lisura ana, oy. Ipaklaro na niya, day, oy. Kay, ikaw ay makaluluoy, ana, Jud. Day. Anniversary na nato, ugma. Nalimot ka? Na, pwede ba i-move na lang muna na to? Ha? Ano man? Asa man day ka? Nami overnight magbarkada gud. Kay manglibre si Laura na mo. Ha? Ano man? Asa man day ka? Nami overnight magbarkada gud. Kay manglibre si Laura na mo. Ha? Pero Mark, anniversary na nato. Anong di anniversary? Pwede mo mag-celebrate sa langit lang. Mark. Recorded by X Thunder Gaming. Mukuyog na lang ko ninyo. Way uyab dadon. Pulos na may barkada. Mark.
Hala, ihilak na lang na. Ang sakit kaayo, day, uy. Nausap naman si Mark na ako. Karon, murag dili na ako ma-feel ko uyab mi. Muna lang kuha para niya. Then, buwagi. Aro dili ka mag-antos. Day. Si Mark nag-text. Sorry ha. Sige lang. Mubawi ko ni mo ugma. Mga untas paborito ni mong kanaanan. Oh, Oh, unsa na? Oh, nausab na. Ha, nausab na. Hay, nako ni mo. Gamay lambing lang gali si mong uyab, no? Madagi dahin ka, oy. Pero ikaw, day, oy. Ikay bahala. Basta kaya ako, naragig ko ni mo. Anytime, kung magkinahalan ka na ako. Okay naman tingnan akong gisaloob. Excited ko sa mong date karon ni Mark. Matod niya, mga on the way sa akong paboritong kananan. Ako na siyang taksan nga on the way na ko para doon na lang may magkita. Babe, thank you ha nga. Nibawi gid karon. Okay na ba akong gisaloob? Okay ron. Normal lang. Wa pala kita mag-order. Napa ko ipaabot. Ha? Kinsa man? Mark! Hi, sorry, nadugay ko. Hi, traffic yung kayo din sa Cebu, eh. Okay ra, Laura. Bisan pag unsa kang oras ang maabot, makapaabot ra gid ko nimo. Ikaw, gyud. Oh, hi, Nicole. Sorry kayo ha nga nagka-join ko, ha? Unsaon, nga samok man ko kaning uyab nimo. Mo insist man gid siya, librihan ko niya kay babalik naman ko sa laing nasod next week. Okay ra. Okay ra. Sige lang, Laura. Join lang na mo. Waragi kaso. Mag-CR ako ha. Pag-order na mo daan. Sige, babe. Nicole? Okay ra ka? Laura. Doon ako'y gustong isulti ni mo. Ha? Sige. Unsa man ha? Guwapa ka. Sexy. Og nahibaw ko. Kaya kayo ni mong mailog si Mark na ako bisan wa pa kay buhaton. Nicole, Mahal kayo na ko si Mark. Kung pwede, muhangyo ko isip babae to babae. Likayin na si Mark. Kay kung permi kang naas iyang kinapuhi, magkaanam na gid siya kalayo na ako. Nicole. Sorry ha, o ako'y kalagot ni More unsa. Dili lagi ko gusto nga magbuwag ni. Unsa man mo gisulti ni Laura? Ngawa naman siya pagbalik na ko gikan CR. Nihangyo ko niya nga maglikain imo. Unsa? Nabuang na ka, Nicole? Buang na kong buang, Mark. Maski ako, wa masayod gano'n kinahanglan ako buhaton. Nga uyab man utak ko nimo, pero ano feeling na ako? Sige ko pangayo si mga atensyon ng oras para na ako. Samtang si Laura, sukad lang maabot din eh, pero may nalang naaya presensya sa mga kinabuhi kada adlaw. Nicole, Nagtuwa kag wa ko makabantay sa mong lihok. Sakit na kaayo. Pero nagpabilin paghihapon ko tungod kay mahal kaayo tika. Nicole. Gusto ka sa aking mahal. Bisan pa man sa tambag sa akong mga friends nga pabuwagan siya. Pero ni-stay paghihapon ko. Tungod kay mahal kaayo na ko siya. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming.
Mao ka mga higalan kaagi ni Nicole nga taga Cebu City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagaluhan, kunin mo na ang lahat sa akin. Kunin mo na. Ang mong kaagi gibatan o duha sa radyo ni Jelly Haka o kubos sa direksyon ni Presigila Rakanas. Kamuusap mga higalag, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing taagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Recorded by X Thunder Gaming. Andumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mukining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Toledo City, Cebu. Ang gato matatampo, nagdasa nga Mark. Bay Mark, Bay, narap ko ninyo student. Gwapa ko. ha? First day ba gani? Ganso niyo ba kayo ba? Mao ni istorya nila. Kaya na may ibang kasmita to. Nagkadungan pa indol ng bayana. Oh, tara baya. Ha? Murag maunang napaingon din eh. Awa. Ah? Kuha pa to siya. Puti niya, straight kayo bok. Natural kayong beauty. Wala may tingog. Di ko pahan sa kasa. Ha? Good morning. Pwede mo matana? Asa ang room sa section Amethyst? Dinhira miss. Classmate na ta. Todd, ako na si Mark. Ako pa si Julie. Ay, uy. Late na ko da. Wa pa ka na late miss ay. Wa pa man sa daan teacher. Mao ba? Ay, thank you, Lord. Sige ha, thank you. Musuod na ko kayo. Magitap ko akong kalingkuran. Sige. Oh. Bay. Unsa na? Unsa na? Gwapa to siya bay. Ingon bitaw ko nimo. Bay. Na ano ba uyab si Julie na? Ano? Di mo siya kami ibawa na. Na ako uyab bay. Yung natubat classmate nga nasusuodan niya. Na ako mag-eskwela sa iyang previous school. Mao ba? Wa na di kay chance bay. Take naman di ay. Ano ka diya? Atik pagkagada. Bisag dili pa ka mo ingon pero klaro kayo. Naibugan niya. Bay. Okay, class. Na ako'y pabuhat ninyo ha. This is your project for the first grading. Maghimo mo og short film. Either love story, suspense, horror, or tragic. And para way mahay, kamoy mo pili sa inyong kaugalingong genre. Magbunot ta. But first, mag-grouping sa ta ha. Let's count 1, 2, 4. Starting from the back. Yo baya. Ka-group ng San Julie. Uy, sabag. Practice mo niya. O bay, magsabot mo ni pamuhi. Guys, love story man ito Mark o Julie, kamo na lang duha ang lead cast aniya. Okay na ko. Kinindot siyang pahiyom. Uy, kisay na ay kamera uy, kay para natin magamit. Ako. Naara ko sa amo. Kato na natong gamiton. Ay, salamat. Sulbad na kita ha. Okay, sige. Ugma, maghinahinan na tanin niyo og shoot ha. Maghimo ko og script karong gabi eh. Excuse me ninyo ha. Hello? What's up? Baya tinuod ba? Muralig, naghilat mo si Julie. Saan ka nahitabo? Ako siya doon bay. Julie, Mark, sorry. doon na kayo problema? Naghilat lagi ka? Okay na ko. Di ka okay, uy. Kaya kung okay pa ka, di na ka maghilak. Masulti nilagit ko, Mark ha. Sakit kayo akong tugahan. Mga nagutag sa nila na kayo ma-reply akong kuyab na ko. Gano'n naman na sila ay kuyab. Yan siyang sa'yo mo kayo. Namalihog man ko sa kong amiga sa previous nga akong eskwelahan. Nga panidaan siya. Kay cold naman kayo siya na ako.
Dili na siya madawag o niya. Tagsa na lang ko ayaw ma-reply sa akong text. Oo niya. Ganina lang, nanawag man akong amiga. Hinagin na sila, ikuyab gawas na ako. Wala kong gibuang. Ay, sakit kayo, Mark. Julie. Julie, gusto na uy. Gusto na. Tingaling, diligid ka mo ang para sa usag-usa. Ayun na nailaki mo yun, boy. Guwapa man ka. Dagan paglalaki nga, mahimong dili ka pasakitan. Mark. Mark, thank you ha. Ha? Saan sa man? Sa imong pag-comfort ako pagkahapon. Okay ra to, uy. O niya, okay na makaka. Dili pa gid totally okay, pero hoping soon. Naiba kong dili sa'yon, Julie. Ang imo lang nga, you just have to trust the process. And soon, you'll get there. Thank you. Kana ba? Pahiyom good kay sayang kay ang imong kagwapa kung magulguol ka. Kinahanglan ako i-practice akong self kay mag-shooting para bata. Basin niya mabati ang outcome. Tungod lang ako. Mao good. Mao good. Ikaw niya may nungdan. Nganong mahagbong mi. Unso? Joke ra, oy. Bay, doon sa malagi ka mong Julie. Di ba naman na siya uyab? Buwag na, oy. Ganyan sa maniw pagkaibaw. Nagastorya man mi. Gibinuangan lang siya sa iyang uyab. Luuyag din Julie. O pero bay, mo na niya mong chance. Panguyab din siya, just single pa. Unsa? Maabi pa lang, i-take advantage ko sa iyang sitwasyon, bay. Di mo ko na yung unahan na agad. Ikaw, bahala ka. Maunahan kita ka, magmahagig ka. Bay. Mark. Mo na, Julie. Ang tinuod. Sa una pa lang akong pagkakita nimo. Nagagusto na gid ko nimo. Pero gipugnan lang ako ang akong kaugalingon. Tungod kay nasayod kong doon na kay uyab. Mark. Ayaw na una nga. Ni-take advantage ko sa imong sitwasyon. Andam kong mapapot, Julie. Kung kanus ka maredy pagbalik. Gisugot na ti ka, Mark. Tinuod? Yes. Tungod kay akong nakita nga. Buotan ka. Og dili lisod para sa usa ka babae nga mahigugman nimo. Yes! Thank you, Julie. Isaad ako. Dili tagid ka pasakitan. Salamat, Mark. Wow! Congrats, bay! Uyab na ka mong Julie. Mao lagi bay. Walang kidam ha. Ingon bitaw ko ni mo. Di kayo maglanglangan pa ka. Tingnan mo ka uyab naglaan si Julie. Magani kay gisugutan ka. Mao lagi. Happy third monthsary, babe. Happy third, babe. Palo na may takabuan, no? Mao lagi. Mura lang gahapon pa kung nanguyab nimo, no? Maog yun. I love you, Julie. I love you too, Mark. Hinaot nga, dili mausab ang imong pagbati nako, Julie. Tungod kay love kayo tika. Love set kaayo di ka, Mark. Bay, Mark. Pila na magkaadlaw nga wa mo eskwela si Julie? Asa day? Mao lagi bay. Nabala ka na gani ko kay di man makontak. Ha? Wala sa text ako. Unsa mo day? Adto as ilaw eh. Pagsusi ko na unsa. Mao na problema bay. Kay wagid ko kay bawog asa ang ila ha. Wa mo gid siya musulti nako gud. Dili siya ganahan pod. Kay sabaan daw siya siyang gidikanan. Class, attention. Uy, Everybody, listen. yes ma'am. I just talked to Julie's mom. Kay mag-usa na kasi man nga wa mo eskwela si Julie. Her mom said nga i-drop out na lang kuno niya kay dili nagaganahan mo eskwela si Julie. Tungod kay nabuang sa uyab-uyab. Nabuang kuno sa iyang uyab sa previous nga iyang eskwelahan. Kinuo ko. Mao Bay. nga kamo class, akong advice ninyo. If mag-uyab-uyab na gani mo, kinahanglan nga kamausad mong mugawas. O kung mahimo, ayaw ihurotanan. Pagbilin o para sa inyong kaugalingon. You're still young. And you still have a long, long way to go. Enjoy life. Sakit kayo ang nahitabo sa mong relasyon ni Julie. Pero matod pa sa giingon sa akong maestra, nga bata pa mi. Enjoy sa namo ang among kinabuhi. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Mao ka mga galang kaagi ni Mark nga taga Toledo City, Cebu. Ang mga kaagi kabata ng duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recana. Kamu usab mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong ginapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakaw.
I-address lang ni ining tulumanon, hantimanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. Umagaha ipada sa Hantimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod hikayon, daghang salamat sa inyong pagpamit.